adlaw mga kapamilya, among ihatod kaninyo ang mga sugilanon nga among gibantayan gikan sa lain-lain nga riyon. Ako si Annie Perez ug kini ang TV Patrol Regional. The third ground of appeal is rejected. Magpabilin sa detention center sa International Criminal Court sa The Hague, the Netherlands, ang kanhi presidente ug kasamtangang Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Human gibasura sa ICC ang sugyot alang sa iyang temporaryong kagawasan. The third ground of appeal is rejected. Gidawat sa pamilya Duterte ang desisyon sa ICC Appeals Chamber nga nigawas ni atong Biyernes. Sa usa ka pamahayag nga nigawas sa Office of the Vice President, nagpadayon sila sa ilang pakig-alayon sa defense team. Nagpasalamat sab sila sa mga nag-ampo alang sa kanhi presidente. Gipaambit sab ni Davao City 2nd District Representative Omar Duterte ug apo sa kanhi presidente ang pamahayag sa pamilya. Tuasab siya karon sa the Netherlands aron saksihon ang pagbasa sa desisyon sa ICC Appeals Chamber. Nakasinati og kusog nga hangin ug uwan ang lain-laing mga lungsod ug dakbayan gikan sa Mindanao, Luzon ug Visayas tungod sa bagyong Verbena niadtong Domingo. Nibunok ang uwan natong Lunes nga gidugangan og kusog nga hangin sa pipila ka mga lalawigan. Hello guys, so nawalan talaga yung tulay namin. Gianod sa baha ang taytayan nga ginama sa kahoy dito sa Barangay Libas, St. Bernard, Southern Leyte. Nagkalisod sa paglabang ug nilangoy na ang mga magtutudlo sa lawom nga baha sa Barangay Malbago, Buntok. Sa Barangay Manduwak, San Dionisio, Iloilo, pipila ka tinun-an ang nakit-ang nilabang sab sa sapa nga nitaas og ang tubig ug nikusog ang sug nunod sa kusog nga uwan. Nibaha sab sa Barangay Kablakan, maasim sa Sarangani Province tungod sa pag-awas sa sapa. Gibaha sab ang pipila ka barangay sa Bohol, Martes sa kadlawon. Natala sab ang pagbaha sa habagatang Subo. Nidahili sab ang yuta sa lungsod sa Barili sa Sugbo gihapon. Sa Surigao del Sur, nalunupan ang pipila ka lugar nunod sa kusog nga uwan nga gidaan ni bagyong Verbena. Sa Bacolod City, dili maagian ang pipila ka daan nga gibaha nga dunasay lapok. Naanod sab ang usa ka balay sa Bacolod Mercia River sa Barangay Villamonte. Nakabakwit hinuon ang pamilya ini sa wala paggianod ang ilahang bay. Dungan sa bagyo, dunasay buhawi sa Nabas, Aklan. Nang lupad ang mga butang ug natumba ang mga motorsiklo tungod sa kakusog sa hangin. Pag Miyerkules, nasinati sa Oriental Mindoro ang kalit nga pagbulog sa baha tungod gihapon sa bagyong Verbena. Gipangluwas ang pipila ka mga residente ug gipabakwit sila. Gibaha ang mga basakan sa lungsod sa Socorro, dugay na nila nga problema sab sa lugar kung maawas ang sapa sa duol. Kapin sa usa ka oras nga nakasinati og kusog nga uwan ug hangin ang Puyo, Palawan. Sa kinatibuk-an, 7 kahigayon naglandfall ang bagyong Verbena sa wa pa mogawa sa Philippine Area of Responsibility ni atong Huwebes. Niabot sa kapin 200,000 ka individual ang naapektuhan sa bagyo. Samtang shear line o panagbangga sa init ug bugnaw nga hangin ang nagdaog uwan, baha ug landslide sa pipila ka dapit sa Luzon. Nakalas ang 7 anyos nga batang lalaki nga natrap sa ilang panimay dihang nidahili ang yuta sa bukid sa Barangay Aurora, Pudtul, Apayao. Dunasay natala nga pagdahili sa yuta sa bukid gihapon sa Betwagan sa Danga, Mountain Province. Sa Bagabag, Nueva Vizcaya, naputol ang taytayan sa Barangay Baretbet, Huwebes sa kadlawon dihang nisaka ang tubig tungod sa kusog nga uwan. Upat ka taytayan sab sa Bagaw, Cagayan ang naapektuhan. Hinungdan nga gipapangita og laing agianan ang mga motorista. Samtang sa Ilagan City, halos matabunan na sa kusog nga sug sa sapa ang Abuan Bridge.
8 ka barangay ang di maadto tungod nga di sab maagian ang mga taytayan ingon man ang mga karsada. Pipila ka insidente og panagbangga ang natala sa Luzon, Visayas ug Mindanao. 11 ang patay human gidaro sa 10-wheeler truck ang dipasaherong van sa Kamalig, Albay. Matod pa kusog ang dagan sa truck samtang gisubay ang bypass road. Kalit nga gibangga sa truck ang gisugat nga van. Sa kakusog nahulog sa kilid sa karsada ang duha ka sakyanan. Dugang pa sa investigasyon na wad-an og preno ang truck. Naabtan og hapon usa pa nahuman ang gihimo nga retrieval operation sa Bureau of Fire Protection ug uban pang mga responder. Giisuhan na og show cause order ang drivers ug operator sa truck gikan sa Land Transportation Office aron muhatag sila og katin-awan sa nahitabo. Sa Mandawi City, Cebu, usa ka 14 anyos nga dalagita ang samdan human ni mabanggaan og pick-up truck Webes sa buntag. Matod sa investigasyon, nagpractice sa pagdrive sa barangay Kasuntingan ang 24 anyos nga driver sa pick-up ug sa dihang nawad-an og kontrol ang iyang gimanehong pick-up. Nabangga sa sakyanan ang concrete gate post ug nilahos sa duha ka motor ingon man sa lain pang pick-up. Gidala dayon sa tambalanan ang dalagita. Mag-atubang og patong-patong nga reklamo ang driver sa pick-up. Sa Davao City, patay ang usa ka senior citizen human ma-hit and run sa Toril District niadtong Domingo. Naglakaw ra ang 65 anyos nga biktima sa kilid sa karsada diyang gibanggaan niya ang usa ka tri-cab. Wa kini mohunong og nisutoy. Hinungdan nga nagpadayon ang investigasyon sa pulisya hilabi na kung kinsa ang driver sa tri-cab. Nanawagan ang pamilya sa biktima nga mutahan ang sospek ug atubangon niya ang reklamo. Nisalmot sa usa ka underwater clean-up drive ang pipila ka mga persons with disability sa Lapu-Lapu City sa niaging Sabado. Matod sa nagtukod sa grupong Philippine Accessible Disability Service kong PADS nga si JP Maunes, moabot sa 15 ka miyembro nila ang experienced divers nga dako ang natabang sa pagsaom aron makolekta ang mga basura. Gawas sa ilang pag-atiman sa kalikupan, gipakita sab sa mga miyembro sa PADS ang ilang pagkakusgan. Pipila sab sa mga miyembro sa grupo ang nilarga paingon sa Malaysia aron mosalmot sab sa Penang International Dragon Boat Regatta. 55 ka pundok gikan sa napu ka nasod ang nag-atubangay. Nakadaog na og pipila ka mga gold medals ang PADS sa lain-laing Dragon Boat competition. Gisugat sa mga taga Pampanga ang bag-ong Miss Grand International 2025 na si Emma Marie Tiglao sa iyang pag-uli. Lunes niyang ipahigayon ang homecoming parade alang ni Tiglao sa Mabalacat City. Bisan kon giuwan, gihangop si Tiglao sa mga taga Kabalen dihang giparada siya nga nilanat og halos 2 ka oras. Gipasidunggan sab si Tiglao sa lokal nga kagamhanan sa Mabalacat City. Niadtong Domingo sa Grand Homecoming sa Makati City sa Manila, usa ni salmot si Tiglao. Giablihan na pagbalik ang San Fernando El Rey Parish sa Liloan, Cebu, human nga gipasira dihang dunay nahitabong niluog nga krimen sud sa simbahan. Usa ka buwan na ang nilabay. Si Cebu Archbishop Alberto Uy ang nangu sa reconsecration usa pagsaulog sa Santos nga misa. Gisira ang simbahan dihang dunay nakit-an nga patayng lawas sa 44 anyos nga babae niadtong Oktubre 24. Nakit-an nga ang biktima dunay kuyog nga lalaki dihang nisud sa simbahan pinaagi sa pagsubay sa CCTV. Gikumpirmar sab sa mga opisyal sa simbahan nga dunay nahitabong krimen sud sa simbahan. Matod sa Archdiocese sa Sugbo, usan ni ka desecration o pagpanamastamas sa pagkabalaan sa panimay sa Ginoo. Gihimo ang canonical procedures aron ibalik ang pagkabalaan sa simbahan nga gitukod niadto pang 1847. Gidungan sa pag-abli sa simbahan ang kasaulugan sa Christ the King. Bisan kung dunay daghang panginahanglanon ang mga tao, dunay gihapoy uban nga maghatag gihapon sa ilang isig ka tawo. Kini ang gipamatud-an sa usa ka fish dealer sa Isdang Tamban sa Jorge Samar sa niaging Simana. Kay ano? Libre!
Nag-iyahay sa paghakot og aswat ang mga residente sa barangay Sapinit sa mga nakuha nila nga mga isda. Nalipay ang pipila ka mga fish dealer tungod kay magbitbit na sila og daghang tamban sa ilang pag-uli. Ato niya, dili pirmi mahurot ang iyang baligyang isda sa Catbalogan City Public Market. Mao nga aron dili ni masayang iyaning gipanghatag samtang nagbiyahe siya pabalik sa Bicol. Gawa sa libre ang mamahimong sudan, dako ang pasalamat sa mga mulupyo sa kamaayo sa negosyante. Dunay talagsaon nga mga kabaw nga sikat turon sa Nagulian, La Union tungod kay kaluhas sila. Dunay talagsaon nga mga kabaw nga sikat turon sa Nagulian, La Union tungod kay kaluhas sila. Gipanganak ang duha niadtong Oktubre, matud sa mga eksperto talagsaon nga dunay kaluha nga kabaw kay tinag-usara ang mahimugso. Himsog ang kaluha nga mga kabaw nga gihulagway nga swerte sa tag-iya nga si Demetrio Estopacio Jr. Gihinganlan sila og C1 ug C2. Busy na karon ang mga persons deprived of liberty kon PDL sa South Cotabato Rehabilitation and Detention Center kini tungod kay daghan na sila og mga order karong Pasko. Muhimo sila og mga parol ug uban pang mahimong ipangregalo sa maining alkansiya. Gibaligya ang mga parol sa tag 2,000 pesos ngadto sa 3,000 pesos matag usa. Samtang 400 ang labing mahal nga presyo sa alkansiya. Dako ni og tabang sa mga PDL sama ni alias Tata kay ang ginansya ilang itigom ug ipalit sa ilang mga panginahanglanon. Ilasab ni idugang sa ibayad sa ilang mga abogado. 2022 dihang si Tata nagsugod sa paghimo og mga parol og alkansiya. Sa Tampakan, South Cotabato, gibida ang naa sa 6,000 nga Santa Claus figurines. Naghatag ni og kalipay sa mga makakita. Gidisplay ang libuan ka mga figurine ni Santa Claus sa gitawag nga Santa Clubhouse sa Barangay Santa Cruz. Nagkalain-lain ang porma ug gidak-on ini. Duna gani Santa Claus nga nagmotorsiklo. Matud sa tag-iya nga si Nene Estrabon, 2014 dihang iyang gisugdan ang pagpangolekta sa mga Santa Claus. Ang gikahimutangan sa mga Santa Claus kara ang rest house sa ilang pamilya. Apan buot nila nga ipaambit ni sa uban. Hilabi na ang diwa sa Pasko. Hinungdan nga gihimo ni nila nga clubhouse ug gibuksan sa publiko. Nindot ni alang sa mga pamilyang buot mag-enjoy sa ilang gitanyag nga Santa Claus Collection. Ug mao na ang mga labing importante nga mga sugilanon ug mga istorya nga atong gitutukan gikan sa lain-lain nga reyon dinhi sa Pilipinas. Ayaw mo og pauwahi sa mga balita. Magpabiling na sayod. Mag-like, share, subscribe ug comment sa YouTube channel ug mga social media account sa ABS-CBN News. I-scan sab ning QR code nga inyong makita sa inyong mga screen alang sa YouTube playlist. Taliwa sa mga hagit atong ipaambit ang gugma, kalipay ug paglaom sa usag-usa. Ako si Annie Perez. Daghang salamat ug padayon ta kapamilya.